kasakiton. Ginoo ug amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kamuyang. Sa imong kaluoy, ikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdayeg sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang mga Pilipino mapagarbuhon sa iyang hiyas nga utang kabuguto mga tawo kamubatin sa pagkamapasalamaton sa mga nadawat nga gasto. Ang pagkamapasalamaton dakong gidayeg ni Jesus ni atong ebanghelyo. Ang nakaapan usahay samtang andam kita mopadayag sa atong pasalamat sa mga nadawat nga mga pabor gikan sa atong mga higala o isikatawo. Nakalimot kita sa pagpasalamat sa atong labing dakong magbubuhat. Ang tinuod ng Kristiyan, ang ayang magpasalamat sa Santos na Trinidad ng Diyos, isip kaugalingon o kusa kakatinimban. Karong adlaw na atong isaulog ang Domingo sa mga lumad o Indigenous Peoples Sunday. Ang umisa karong buntaga mao si Father Oliver Maningo, SGP, Society of Divine Education, Father Catalunan Grande, Davao City. Ang choir karong buntaga, mao ang Moses Marianas, All Lines Media Choir, Davao City. Manindog ang tanan, ug daygon, ug sibahon nato ang Ginoo sa atong pagsalmo sa Santos nga Misa. Sa Ginoo, sa tanan niyang mga kaayo, mga grasya nga atong nadawat gikan sa iyang pagkamangihatagon, busa sa iyang gugma, kaluoy, sa atong kinabuhi. Busa aron kita tagos ug angayan sa pagsaulog ning Santos nga Misa, maginusul kita sa atong mga sala. O kita maingon, nagakumpisa ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa tunay buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron niyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Oh,
sa mga hari. Niadto sina Aman sa suba sa Jordan, ug bitulob siya makapito. Sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios, ug nahiuli ang iyang pamanit sama sa panit sa usa ka bata. Unya sina Aman ug ang iyang mga kauban mibalik ngadto sa propeta sa Dios ug miingon. Karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan gawas sa Dios sa Israel. Busa dawata tiningasa o kanimo. Apan, itubag si Eliseo, ingon nga buhi ang Ginoo nga akong dialagaran, dili gayud ako mudawat bisag unsa. Namugo si Naaman kang Eliseo, madawato niya ang gasa, apan, midumili si Eliseo. Unya, si Naaman, miingon, kung dili mahimo, naghangyo ako kanimo, mahatagan mo ako giyuta, mamadala sa duha ka mula, kay sukad karon, dili na ako muhalad, o halad na sunugon, ni muhalad o mga mananap ngadto sa laing mga Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Paluluwas na ako.
si Jesu Kristo nga gibanhaw nga kaliwat ni David, sumala sa maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako o gigapos gani o kadena sama sa usa ka kriminal, tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa, giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga naa kang Kristo Jesus, inubanan sa himayang dayon. Matuod kayo't ang Ginoo, kung namatay kita uban kaniya, mabanaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ka siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Thank you.